manis boss, sige ra magkatog. Atay diri ba katong balay ni Busloy ba? Murag diri lagi to lagi. Ayo. Ayo. Unsa man si pangayo ay. Bugas pagit ang plato. Oh, dat, karo na. Naman boss, tay toyo. Oh, boss, manukotan ako sa kuryente ba? Kay duha na gid mo ka buwan nga way bayad. Basig maputlon mo ba? Wait lang. Tugaon sa nakos boss. Bus. Bus. Bus, bus. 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 Oh, saan? Nananukot boss. Kaniko, bayad sa kuryente. Aw, ingna sa awa ko'y kwarta. Sige, panukot, huwag bagay tayo kwarta. Ibaw ang watay trabaho. Ay boss, o pada sa kwarta. Bayad kuryente. Na unsaon naman ni Rod? Putlan na mo ron. Unya, umapotlan eh. Kita ka eh. Aw, kita mo ko na, boss. Kita mo ka na eh. Nya. Kinahang na dok-dokon ta kaning martilyo. Ha? Hindi. Oh, sige boss. Lumaluma ka mong tao dong. Kuryente, di mo tulong bayad. Aw, lakaw lagi. Sunod manukot mo ha. Sigurado ayo na kwarta ang tao, di kay manukot mo. Na, kasi nabayon yung martilyo ron. May pagmatuog tagbalay. Nalay manukot otro ron. Patay lang nakot sa kuha. A few moments later. Matay boss, wa tay kwarta ni. O lagi. Wa tay kwarta. Puro naman to'y utang si Busloy sa kuha. Tuwa-tuwa ta. Ta. Disa. Siguradong manugot ta. Isog ba ito suktan? Nukota naman si utang. Wa siya kita kami. Wow. Oh, kita mo ko na. Tado suktan na. Ay, sa. Oh, man tingoro ng balay nila, Boss Loyo. Mo na. O, mo dyan na. Tada. Atong sukuton. Manukot po to sila ba? Ikot ako dere. Ayo! Ayo! Yo. Patay gin mo diaron. Labayan ni mong martilyo dia. Na, ano po siguro yung nanukot ba? Oy, unsay toyo? Oy pare, nada si Busloy. Oh, nada rin, natog. Pre, ukawara pre, manukot ko siyang utang. Mga dugay na kayo to ba? Mga upat ka buwan og tulo ka bitoon. Oh, ulat lang pre. Ang isang bukaon. Bus. Unsa naman bud? Ano po yung manukot, boss? Oy, pre. Musta? Oy pre, kumusta po? Kutoy mo utang sa ako ba? Manukot anak ko ba? Ay, pre. O, para ba ko'y kwarta, pre? Pero, sunod na lang siguro na ko bayaran. Kay, pag ko'y trabaho ka ron lagi. Ay pre, ganahan mo kakagkulata pre.
Ay, gihagad jud ko ning tawana ba? Kuha rin sundang dito. Sa boss. Kuwanto lang sundang. Sa boss. Pili boss, ano boss? Boss, pili boss. Kay murag ang kining isa boss. Kini. 5 na napatay ani. Kinira. Ginahan man siguro matigbasan karon. Eh, palaban na sundang. Ay boss, katong mo utang sunod na lang to. Sunod to. Tua, dagan-dagan lagi. Oy, Brad. Nukot mo ka na, oh. Dagan-dagan malagi mo. Matay, pakita amin sundang dito tulo ka buok. Nakatong isa daw. 5 na daw napatay atong isa ka sundang. Ah, magay, sundang na inyo. Ako, martilyo. Ay pag magulat lang tayo dire, nay manukot. Matay, di na jud ko katarong tulog ba? Naagi man ako karon awat. Bason yun ako. 12 seconds later. Ano nangatang mo diha? Oh, muagi na ka. Pagi. Basin manukot na siya ba? Manukot guro to. Klaro ka imporma. Aw, kana na pud sunod. Ang kadagan. Dili ra ta, basin makadagan na siya ba? Dili na sila. Ayo. Oy, sa man manukot na buga. Wala man boss. Sa agra siguro ko. Aw, lagi, basin ganahan ka mo. Dugo ni mo mag-awas-awas da ba? Ano na manukot po ka? Huwag na lang kung balik, si panukot. Matay suga atong tawana eh. Tama lagi ko, gawas ang sundang. Sabutan na tabangan ta na. May pa. May. Matay bay isuging tao dito ba yo? Lagi. Isog ito, pakit ang sundang. So iya ha martilyo. Bro, tabangan na to siya. Bangan ta na para madugmok na. Tabangan ta na. 346 minutes later. Hindi ka mabayad sa utang ha. Oras na para patyo ng mananap. Ayo! Matay, kadako bagtingog ato. Oy boss, unsay toyo? Unsay toyo? Ay mong boss. Boss. Matay boss, na mga tao boss, dako kay dala. Oy, di ka mo bayad sa utang. Tesa, kuha sa kwarta. Oy, tesa, among ka pa dalong. Dali. Tesa, boss. Unsaon ni nato na eh? Bitay na to na. Bayad ko siya sa inyong utang. A few inches later. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa. Welcome to my guys. Hello. Hey vlog, welcome to my guys.
Nangayawa. Basta isa mag... Giatay ba mo? O, tato. Atay, dito baka itong balay ng boss Lloyd. Siyan tingog. Ayo. Ayo, ayo. O, tara. Tara. Okay, 1, 2, 3, fights. Ay, siya, katawa ya. Ay, katawa ya. Aw, boss, manakotan ako boss ba? Sa kuryente. Kay duha na yung kabuhan nga way bayad. Tanaw yung mira. Aw, boss. Manakotan ako ba sa kuryente. Kay duha na yung kabuhan nga way bayad. Asan ang dungkuan? Di ba maputlan mo ba? Oh nya. Hawa na ako, visit man ka. Naman. Ay, otras lang. Tisa. Sigurado ka nang tayo suktan? Siguro ba ka ito suktan? Ayo! Kaysa. Yun na ito na. Oy. Oy. Ano tayo? Sina. Uy, siya ba yun tayo? Manukot po to sila ba? Gawang isiyon. Pare! Ada si boss to. Ikaw ulit yung katawa doon. Uy, pare, bukawar ah. Nasa utang sa ako, upat ka to kung... Uy! Upat ka pare. Bukawar ah si boss Loy. Nawa naman ka. Pre, bukawar ah si boss Loy. Nasa utang sa ako, upat ka to Na. Upat ka to pagkapukaw ra. Sige. Pre, bukawar ah pre. Manukot ko siyang utang. Lugay na kayo to ba? Nga. Upat ka buhay ah. Na. Upat kabuhan. Upat ka buwan. Kasama ka buwan. Unsa naman pod? Tara ba yung nukot tigro? Ay, tara. Oy pre, kumusta po? Manukotan ako ba? Oy pre, kumusta po? Utang sa... Bombay. Oy pre, kumusta po? Ito yung utang sa imong... Mama. So, what's up mga bilisaya? Salamat kayo nga nga video. Salamat po rin suporta. Ug sa gusto magpa-shoutout no, comment lang bisan asa sa mga video. So mo to mag-shoutout may sa isa. Shoutout kang Jason Megar Cuevas. Shoutout. Shoutout pala kay Michelle Sibuelas. Shoutout. Shoutout kang Jason Bariser. Shoutout. Shoutout kay Angelo Pahal. Shoutout. Shoutout kay Ria Crystal Flores. Shoutout. Shoutout. Wala na shoutout. So mo to no. Salamat po rin sa ni suporta sa mga video sa shoutout po sa 119 or 20 nga subscriber. So mo to, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated mo sa mga kabuang video. Binisaya ni Vines. At your service to your happiness. Wow!